Kinsa man ninyo ang wala pa nakadawat og regalo, taas ang kilay. Kilay lang, kilay. Okay, so sa wa pa nakadawat og regalo, mirisi. Dihay usa ka bata, ang iyang ngalan si Jonathan. Nahuman na lang hapit ang tuig, wala pa siya nakadawat og regalo. Mao nga, ang gihimo ni Jonathan, niadto siya sa simbahan, nag-ampo. Pagkadto ni sa simbahan, nakakita siya Belen. Doon ay image ni Mama Mary, ni Joseph, o ni Baby Jesus. Mao to ang gihimo ni Jonathan, nagsulat siya, ningon siya, Dear Jesus, hapit na mahuman ang tuig, wala pa ko'y regalo. Gusto ko nga makadawat gikan nimo og bisikleta. Nagmahal, Jonathan. So yung gibutangan yung papel sa gihigdaan sa batang Jesus. Niuli siya sa balay, excited siya kayo the whole day, mora iyahang giuna-huna ang regalo nga bisikleta. Natulog siya sayo. Kanya pagkaugba sayo kay sinimata, dagan-dagan siya ato sa simbahan. Sulod sa simbahan, nilahos siya, tanaw sa bilen, excited siya kay na siya bisikleta. Sus, pagtanaw niya, lingi-lingi siya, naguol si Jonathan kay wala may bisikleta. Iyang nakita, mao to nga, nagsulat na po siya, gutro. Ningon siya nga, Dear Jesus, siguro na busy ka tungod sa imong daghan nga gipanghatagan og regalo. Hapit na matapos ang palihog ko tagae og bisikleta. Nagmahal, Jonathan. Kanya pong ibutang sa ilawom sa bata. Moto nga excited siya. Uli siya sa ilang balay. The whole day mo gihapon niyang ginahuna. Na nag-isip bagong bisikleta, matod pa niya. So excited siya ngayon. Gisulta siya mga barkada. Natulog siya sa'yo ng pagkagabi. Pagkaugma, sayo na siya ni mata. Dagan-dagan excited siya kayo. Sa this time na naging ko bisikleta, moto nga, sulod siya sa simbahan, nilahos siya, excited kayo. Sus, paglingi-lingi niya ang yung excitement na pulihan o kaguol. Kaya wa mo siya nakitang bisikleta. Unya ang iyahang kaguol na pulihan o kasuko. Moto nga niyang gihimo, nakakita mo siya image ni Mama Mary, estatwa ni Mama Mary, iyang gikuha, iyang gikawat, iyang gidala sa ilang balay, gibutang niya sa ilahom sa katre. Niya, nagsulat siya, ningon siya nga, Dear Jesus, kung gusto pa kang makita ang imong inahan, palihog tagay kong bisikleta. Jonathan. Excited. Yun na natausahay panahon sa Pasko. Excited, gusto ta nga makadawat og regalo. Mag-ampo ta, pero usahay, doon na tayo gi-expect nga regalo. Kunya ang gihatag sa atua, dili mausakay, dili ta malipayon, or dili bakaha, naghunahuna ka nga makadawat og regalo, nagampo ka, pero wa may regalo nga nadawat. Usahay, di na taganahan mo simba, di na taganahan mo ampo. Some of us are like Jonathan sa story. Nagampo, sometimes we control God sa ato ang gusto nga madawat. Now take note, Pasko pa karon ha. Nalimtan siguro nato nga dili kita ang focus sa Christmas. Kinsa may sentro sa Pasko, kinsa may nag-birthday, si Jesus, si Jesus. Instead of asking, unsay regalo nako nga madawat karong Pasko, why don't we ask ourselves, unsay akong mahatag nga regalo para karong Pasko? Sa ingon niya na, I'm sure, mamahimong merry, malipayon, o makahuluganon ang inyuhang Pasko. Unsa man ay tuod nga maayong regalo nga atong mahatag karong Pasko. Atong tanawon si Jesus ug si Maria sa ilahang kasinatian. Allow me to share with you 3 things. Tulo ka importanteng regalo nga atong mahatag sa atong mga mahal sa kinabuhi karong Pasko. Number 1, we give time. Baghatag o panahon.
Sa ato ang sa second reading karon, letter of Saint Paul to the Galatians, mingon nga mataw dinhi ka nato ang Ginoo. Makiguban nato. Now in the prologue of John, meaning in the introduction of John, the Gospel of John, gingon dito nga ang pulong nahimong tao ug nagpuyo uban ka nato. Matod pa sa Latin, it verbo caro factum est. It habitabit in nobis. Nagpuyo uban ka nato. Wala lang siya nang liili. Wala lang siya ni bisita. Kundili ni puyo, nakiguban. He embraced our humanity in all aspects except sin. Kaya wala man siya sala. Nakiguban ni puyo ka nato. I think, siguro po na ang usa sa importante kayo nga regalo nga itong mahatag sa itong mga mahal sa kinabuhi karong Pasko. We give time. When was the last time nga inyong gibisita ang inyong mga mahal sa kinabuhi? Ang inyong ginikanan? Bisita sa ito ang pamilya, siguro sa pagpadako sa inyong mga anak, sa trabahoon, pero nalimtan nato ang itong mga ginikanan nga idaran, tiguang na usab. Ang uban ganin ninyo, bisag silingan lang, di gyud makabisita sa ilang ginikanan, sa ilang igsuon, sa ilang mga paryente. Meaning panahon sa Pasko, palihog, pagbisita, paggahinog panahon sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Si Maria, after the Annunciation, buros si Maria ito nga time, pero he went to the hill country of Judea at the time, aron pag-adto sa igagaw, nga buros usab si Isabel, si Maria usab, nagahinog panahon. Again, gidasig ta rin ng panahon sa Pasko, sa paggahin o panahon sa itong mga mahal sa kinabuhi. Matod pa, sa kanta ni Nunoy Suniega, what is love without time? And what is time without love? Because love and time are synonymous. Dili pwedeng nahigugma ka sa katao, pero wala kay panahon niya. Dining higayon na gidasig ta. Nga buhatag, mugahin, og panahon sa ito mga mahal sa kinabuhi. Nagsabot ko sa akong maguwang si ate, Junlin, nga mubisita sa mong mama nga in town. I just realized nga idaran in town, di po na akong mama. Lahi na nga Carmen, 5 or 10 years ago. Again, basig ulahin na ang tanan. Remember, life is too short. Life is too short. Siguro, doon na tayo nakauban, sakop sa atong pamilya, perhaps ang inyong ginikanan, igsuon, last Christmas, kauban pa nato sa Pasko, pero karong Paskuha wala na sila. Pero ayun yung hulata, nga ato mga mahal sa kinabuhi, nga kauban nato karong Pasko, basig next year, wala na sila. Life is too short. Mubo ra kayong panahon. Ayag usiki ang kahigayunan. Tanawan na imong tapad kung magdugay pa ba na, no? Medyo nagpitok-pitok namang mataan na, no? Marog, maabtan pa ba ka nag-New Year? So give time. Sama kang Maria, si Jesus, naghatag og panahon. Second, give joy. Now in today's gospel, ang mga magbalantay sa karnero, sa ilang pagkakita sa pagkatao sa batang Jesus, nalipay sila kaayo, nagsinggit, nagsangyaw, nagpahibalo sa mga balita, nga malipayon, nanganta. Sa pagkatao sa itong Ginoong Kristo, the Gospel of Luke chapter 2 verse 12, mingon ang anghel sa mga magbalantay, ay kamo kahadlok, kay magdala akong maayong balita, nga makahatag og kalipay sa tanang katauhan. Ang pagkatao sa itong manunubos, naghatag og kalipay. Now remember, when Mary visited her cousin Elizabeth, katong higayuna, kung sa'y nahitabo sa tiyan ni Elizabeth, miulpot sa kalipay. Si Kristo naghatag og kalipay. Si Maria nagdala og kalipay ngadto sa igagaw nga si Isabel. Pwede ba karong panahon na maghatag pud tag kalipay sa itong mga mahal sa kinabuhi? Dili kay puro rata perwisyo, dili kay puro rata kasuko. Ang uban nato, killjoy kaayo instead of giving joy.
Ang uban taas kay kilay. Sige, pamasko ni mga bata balik-balik. Sige lang. Kausar bitaw na sa katuig ng Pasko, marabarag buhatag po kag tagsa kagatos, tag 5 ra po panay panghatag nimo. Give joy karong Pasko. Ang uban mapahitason kaayo, taas kaayo kilay. Kabante man taas og kilay. Wala dayo no. Tanaw na mo tapad kung taas ba ng kilay. Father, wala naman ni kilay. Ang uban perting bagaara po kay kilay, no? Give joy this Christmas. Dili sige kasuko. Kamo sige kasuko. Dali ra mo ma-high blood. Ang number one ra ba kuno karon ng source, ang hinungdan sa kamatayon, dili tay COVID, ang high blood. Nakatong dili na gusto maabtan og 2023, hala kasuko mo karong gabi eh. Dunay usa ka mag-uuma natunok sa lansang yang usa ka tiil. Nagtakiang niya to sa ospital. Unya, intahon kay dili man taon maayo gisuot kay gikan lagi uma. Adto siya sa nurse, kanang ma'am, kanang magpatambal unta ko, nasuko ang nurse. Ayaw kong samok sa muka. Kay wakoy panahon ana. Adto ka sa lain. Kuan ma'am kanang natunok ko. Bisan pag natunok ra unsa ka diha, ayaw kong samok sa muka. Ako mo hit nurse dire. Ako hit nurse dire. Ito ka sa lain. It's ikaw day hit nurse dire, ma'am. Kinsa po din yung foot nurse, ma'am. Walay. Sige tag kasuko. Dili kita magmalipayon sa Pasko. Sama kang Maria, nagdala og kalipay. Si Jesus sa iyong pagkatao, nagdala og kalipay sa tibok katawhan sa kalibutan. Third, we give peace. We give peace. Now, in the first reading, in the book of Numbers, ang Diyos kalinaw. Naghahatag og kalinaw sa katawhan. Now, in the book of Isaiah chapter 9, verse 6, gitagna na daan nga dunay bata nga matao. Prinsipe sa pakigdait. Si Kristo, sa iyang pagkatao sa kalibutan, nagdala og kalinaw. Kay siya mismo, mao ang kalinaw. Pwede ba karong Pasko, magdala tag kalinaw sa ato mga mahal sa kinabuhi? Basin og doon na siguro yung mga wala pa nagtingog nga mga paryente, nga mga silingan, nga mga pamilya, sa dugayng panahon, pasig tagaan ninyo chance. Give chance. Second chance. Mga magtiayon nga doon ay problema sa ilang kaminyoon, basig tagaan na to second chance. Give peace. Tagay kalinaw. Ang tao walay kalinaw, dili malipayon. Kung doon na kay kaaway, di ka magmalipayon. Kung doon na kay kasuko, dili ka magmalipayon. Imagine, gadala-dala ka niya ng bukat nga emotion, imong silingan nga kaaway, nagkanta-kanta sa videoke, ikaw naminaw ra ka, nagguot imong dughan, makurintihan, paunta ng simodan ng panuwayan na, kinsay pildi, ikaw, tagaig chance, ang imong kaugalingon, dili kay sigir kag panghinambog, dili kay sigir kag kasuko, dunay magtiayon nga awayon kaayo, panahon sa Pasko, ang asawa, yaw-yawan kaayo. Ang bana, sige lang hubog-hubog. One time ni uli, kadlaw na. Nanuktok ang bana, ayo, ablihi ko. Nagpaligog-ligog ang asawa. Bahala ka dihag, lamukon kang panwaya ka. Sumauto nga naka-idea ang bana. Ningon sa nga, ayo, ablihi ko, kay na ako'y dalang bulak o chocolate sa gwapa nga asawa. Tapos pagkadungog kay dunay chocolate o bulak, kanya gwapa, giabrihan sa asawa. Yun ang asawa. Biasa mang chocolate o bulak, be. Yung pong bana. Biasa mang gwapang asawa, be. Mga magtiayon, Pasko. Dili maayo nga naata sa pagdumot nga sugat ta sa bagong tuig. Tagaan na tog chance. Ang pagpasaylo
is good for your health. Imagine, kung doon na kay kasuko, you are punishing yourself sa mistake, sa sayop, sa sala sa ubang tao. Yaman tong sala, then why are you holding the grudges? Ikaw mo'y pildi, ikaw mo'y alaot. Nining panahon sa Pasko, nining pagsugat sa bagong tuig, paningkamutan nato, nga limpyuhon nato ang atong kasing-kasing. Wado na to ang kasuko, wado na to ang mga pagdumot. So these are 3 gifts, regalo, nga pwede na itong mahatag sa itong mga mahal sa kinabuhi karong Pasko. We give time, we give joy, and we give peace. Actually, kanya kung daladalang regalo, wa man po ni sulod. Pero, kay kanimagong time, kanimagong joy, kanimagong peace, dili man gud mga material nga mga butang. Pero importante kini kaayo. Kaya ang mga importante nga mga butang, dili man makita, ato mang ipasinati, ato mang ipa-feel sa ato mga mahal sa kinabuhi. Mao di ay, nga matod pa sa usa ka author, French author, si Antoine de Saint-Exupéry, sa iyang libro nga Little Prince. Ningon siya nga, it is only with the heart that one can see rightly. What is essential is invisible to the eye. Pagsuon karong Pasko, kung gusto ta nga malipayon o makahuluganon, maghatag tag panahon, maghatag tag kalipay, maghatag tag kalinaw, sama sa gibuhat ni Maria, sama sa gibuhat sa atong Dios nga nagpakatao, hinaot paunta.